So mo ning gipalit na ko cellphone para sa bata. Kaya para katong gusto mo contact sa bata, ibutang lang nato sa screen ma'am sir ug sa Facebook sa bata. So mayong adlaw sa inyo mga ma'am sir. So karon na malit og materialis kay para sa renovation sa balay sa bata mga ma'am sir no. Sa tanan nagpaabot og tabang no, salamat yo guys sa inyo mga ma'am sir. Kanideng same ma'am sir 25 na kabuok, isurbol na ko nga dili magkulang yun. Bahalang masubra mga ma'am sir, basta dili na magkulang. Og nagpalit po ko plywood nga marin ma'am sir, kay katong ilang pantawan ma'am sir, pagkatod na bugas, nahugmak na mangyod kay labi na kagabok. Kaning marin ma'am sir, mo ni dapat na ko sa pantawan, kay para ligon jud ang ilang pantawan ba. Kani ma'am sir, pabiyahe na miyan padulong sa balay sa bata ma'am sir. Actually layo-layo gid among biyahe ma'am sir, mga gikan sa mga 1 hour mga ma'am sir. Pero muna gingon no, basta atong tabangan, bahala kung sa kalayo ma'am sir, ato yung magtuan. Ang tanan, sige lang. Mo na niya akong gipagod mo sin plywood niya nagpagabas ng og hapon ug mudi kaya para kuan yung bata no, maplastar yung pabuyok sa bata, labi na yung nanay no, labi na yung lula o lulo. Tatungsot na nagpaabot mong sir no, salamat yung dahil yung kamayo mong sir. Ginoon yung di bahala mo balo sa inyo. Actually ma'am sir, kami ma'am sir, mo na yung ipalit na ko cellphone para sa bata. Kaya para katong gusto mo contact sa bata, ibutang lang nato sa screen ma'am sir ug sa Facebook sa bata. Salamat yung sir, nag-uod sa akong bata no. Mauning kahoy nga akong gipagabas ng sir, ang uban na nin hakot na daw dito kay sugda naman po do panday. Pagtuon po kung sanay sitwasyon sa ilang balay. Pamauna ni ang ilang balay mga ma'am sir, guba na. Tol, may nudog na ang bata. Long, ay nagtabang po yung bata o kano. Sinobek ng balay. Ali, long. So, karon ma'am sir, ako ning ihatag ang cellphone nga akong gipalit para sa bata no. Kadilong para ni sa imo ha. O katong gusto nga mo, katong nag-message ako ma'am sir, kung sa ding address, kung sa asa dapat nagtuyo ang bata, himuan ni nako sa Facebook, nya i-flash na nako sa screen para dito na mo kontak siya ha. Katong gusto pa magpaabot og tabang sa bata, mulargon lang mo sa iya ma'am sir no. Mabilin ko sa iyang Facebook. Kaya para dito lang mo direct message sa iya ha. Salamat din sa inyo ma'am sir ha. O kanilong na nakaregister ng SIM card din eh. Ma'am sir, salamat kayo na yung atap sa tuwa. Sige, una na ito pasalamatan. Itastan kita. Kaya siya may naghatag sa tubras siya dito nan. Kita nga nagtuyo sa kalibukan, ibabaw sa kalibukan. Sa Ginoo na tanang nagbrasya na itong nadawat ha. Ito kita na magpasalamat. Simba na daw. Simba na daw ka, ingon si Angkol. O na-charger diri ha. Napay ko ano, kanina kuan, saber, kita nga kuan diri. Nara, ikaw on. So, moro na ma'am sir no. Salamat juga yun no. Sa gusto mo kontak sa bata, ibutang na ko iyang Facebook sa screen. Kamo na lang dahil mag-contact sa bata ma'am sir. Salamat juga sa inyong kamayo ma'am sir no. Ginoo na bahala sa inyong kamayo sa isig katao. Kalipay gud nato nga natay matabangan nga inani ang sitwasyon. At walay dagan juga ni binida ni bata ano, kay gisakripisyo ang iyang pag-eskwela para mabuhi lang siyang lulo ug lula. Kuna bisag ako salot kay kuan ni bata kay sa ingunani akong pangidaron, nagkuan ta ko duwa pero siya sa ingunani nga iyang pangidaron, nana siya gisagubang nga buhi unon yang atuhan. Ano na lang ha. So kani makatupan naman siguro ni karon ang kuan pikas ani. Para dili na mo matukan na. Ang kanin mantawan giguba pero tuon na nagbalik atong marin na akong gipalit. Mo to isa og diri ha.
Ya, bago isa ng cellphone. ug sa dihang wala kudaka. Karon mga ma'am sir no, katong nag-message bitaw sa kuha o naabay Facebook ang bata. Karon mga ma'am sir, gipalitan ako ang bata og cellphone para makahimo sa Facebook. So mao din niya ang Facebook sa bata mga ma'am sir. John Linmar Gonzaga. Amo na lay bahala nga magkontak-kontak sa bata ma'am sir no. Sa katong gusto nga mo ani diri sa lugar sa bata no, PM Ramo Largo sa iyang Facebook. Kunya ma'am sir, nako i-aware sa inyo no. Adi sir mo PM, video call ninyo ang bata ug siya ba kay basing nana po'y maghimo-himo bitaw kuan Facebook nga parehas pangalan sa bata, kapihon niya ang profile, diha na jud may scam. Mas maayo ma'am sir og mo PM man mo sa bata ug mo reply ang bata inyo din video call no para ma-prove jud ninyo nga mao jud na Facebook sa bata. So salamat jud sa inyong kamayo ma'am sir no. Ginoo na lang jud bala sa inyo ha. Amting mo kanunay labi na sa inyong papanarbaho, labi na sa tibok niyo pamilya. Katong tanan nga nag-follow, nag-share sa akong video no. Thank you kay sa inyo mga ma'am sir no. Dako niyo kay nagikatabang. O gulate po dahil ninyo akong pang-celebrate sa akong 1 million followers no. Manghatag na putag bugas sa mga tao nga deserve ko tagaan og kinabang. Sulong, more na ha. Kung tayo magpa-eskwela sa imo ha, eskwela ka. Kay kabalo na ka kung sa imong sitwasyon karon. Ayaw sugot na moabot ang panahon nga ingon ani ra gyapon ang imong trabaho. Ha? Kung tayo magpa-eskwela sa imo, halong pa-eskwela ka. Eskwela ka ha. Para rin mo po na sa imong kagion. So dili na ko magdugay ma'am sir no. Once again, thank you kayo o God bless. Labi na sa inyong pamilya. Long muna na ko ha. Amping na ko na perminti ha. Panggaan, perminti ang imong apuran sa imong lola. Ha? May bilib ko sa inyo, sa lot ko naman. Thank you.